ang bagyo nga mga international nga Kamore nagyapon sa gawas Philippine Area of Responsibility o gituhuan kani nga musuod sa Philippine Area of Responsibility Sabado sa gabi or buntag sa Domingo. Nagkakusog ang iyang dalang hangin nga duna nakaron 140 kilometers per hour nga tuna sa 170 kilometers per hour pero maba ang kahigayunan nga mahimong super typhoon. Hinay ang iyang paglihok o sa pagkakaron layo pang maong bagyo. Wala pa'y direktang epekto bisag asang dapita sa nasod. Ang tibuok Visayas sa masunod ng 24 oras, lakip na ang Metro Cebu, makasinati og panagsa ngadto na sa pagkamanagumon ng kalangitan, inumanan sa patak-patak ng mga pag-ulan o panugdog o kilat tungod sa localized thunderstorm. Base na yung latest forecast track sa Pag-asa, ang bagyong si Kamore gipaabot nga mosuod sa PAR o gipanganlan kining bagyong Tisoy o mulandfall kini December 3, Martes sa Southern Luzon, ditong napita sa Birac, Catanduanes o tungod din ng forecast track, posible nga sa Domingo, doon na natay tropical cyclone wind signal nga ipapikto sa silangang bahin sa Visayas. Gikan diri sa Botan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST. Alkiblat, dagang salamat.